Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaw ikaw o Ginoo. O gisultihan sila ni Jesus ni ining sambingaya. Ang buta dili makaagak sa laing buta. Kon buhaton niya kini, mga hulog silang duha sa kanal. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo. Apan kon ang tinun-an makatapos na sa iyang pagtuon, mahisama siya sa iyang magtutudlo. Nganong nagtanaw ka man sa puling sa imong isig kataw, apan wala mutagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig kataw, ambe, ako'y pakuhaa sa imong puling, nga wala ka man gani makakita sa troso nga anaa sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo og makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa unang pagbasa niining adlaw, nadungog nato gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Iyang giasoy ang iyang kasinatian kon giunsa pagpasinati sa Dios kanha kaniya ang iyang gugma, ang iyang kaluoy. Kay matud pa ni San Pablo nga nagpasalamat siya kang Kristo kay bisan tuod kaniadto siya usa ka manlulutos, usa ka tigpanamastamas og tigbugal-bugal kang Kristo og sa iyang mga tinun-an, apan ang Dios naluoy kaniya. Muna iyang giasoy ngadto kang Timoteo. So diha ta mutan-aw nga kini bitong sa atong kinabuhi na atay mga gitawag na to og stages of life. Kung sa psychology na atay 8 stages of life. Nga di man tatanan familiar unsa ng psychology. So ato na lang tan-awon nga sa kinabuhi nato sa atong pagpuyo nay mga higayon nga grabe gyud nato kabadlungon. Nay mga higayon nga kusog gyud kaayo ta mutubag-tubag sa tong ginikanan. Di man nato tuyuon, no, di nato tuyuon, pero matrigger ganita, grabe kayo mo karat ra nga atong tutunlan, karat ang atong baba, di mapugnan. Unya lagi mga higayon nga grabe ang ato pong panahon kanang moingon ta nga grabe nato kasutil, grabe nato kasuplado, suplada sa atong mga isig katawo. Nay mga panahon nga diha moagi gyud ta na all of us will pass through this. Kung sa balay pananglitan, masuppress na to kay bunalan mantang nanay, kasukan mantang tatay. Pero pag naas gawas, mugawas kay wa na dito tatay, wa si nanay. Lagi na panahon na nga kanang moagi kita diha. Unya karon naapoy panahon nga after passing through this stage of life, naapoy panahon nga diha pud ta makarealize nga ako kaniadto grabe gayud nako ka maldito, grabe gyud nako kasiaw, grabe gyud nako kabadlungon sa balay kaniadto, grabe gyud nako ka mga badlungon sa akong mga amigo, mga amiga. So naay panahon nga kita nagpasulabi sa atong mga dili maayong binuhatan. Doon ay panahon nga kita nakaamgo sa atong dili maayong binuhatan. Og doon na po'y panahon nga kita muadto sa gitawag nato nga paghinulsol sa atong mga sala og to make a resolve to become a better person. So ingana sa ang stages po sa grasya sa Ginoo, ingana nga makasasala ta, gitawag tas Ginoo. Unya sa pagkatinawag nato naningkamot ta sa pagpuyo sa kinabuhi sa nagtawag nato. So mao nga tan-aw nato nga ang kinabuhi sa tao is a continuous journey. Ang tao is an ongoing formation sa iyang kinabuhi. Busa ang tao dili kinahanglan nga ipako, dili kinahanglan nga ilansang nimo ni ani nga stage. Kay ang tao, as long as we are still alive, we move on.
Depende sa atong pacing. We move on into our personal transformation. So, kung baga, may nga nga, ang matag usa ka nato is on the road of making us better person. So, may nga kita nga, the best version of you, of yourself, is still to come. Wala pa na siya nato ma-achieve. Kay, samtang iapata karon, so, the best version of who we are is still on the making. So mga mga kaigsuunan, matinga bitaw ka, kaya silingan ka nito, grabe man ni kamal dito, kaya kung silingan ka nito, grabe man ni ka drug addict, kaya kung silingan ka nito, kawata manig manok, pero karon, hala hinimbako na lagi, hala karon, niabot talaga, apel siya ka ng religious organizations, hala magsangyaw naman na siya sa among kapilya, matingata, kaya nga no di ay, the grace of God is always active, bisan sa pinakamakasasala nga tao, the grace of God is still active, and the grace of God is waiting for that person to take a look and to make a response to God's grace. Mao nga, may nga kung makasasala nga tao, don't say, why gracias Ginoo. No. Kung may kana badlungon nga tao, gibiyaan sa Ginoo, gibiyaas gracias sa Dios. No. God's grace is still with that person, waiting for that person to make a response. Mao ni si San Pablo, he has been the so-called persecutor of the church. He persecuted the members of the church, the believers of Jesus, until the point of killing even Saint Stephen. Then pagkatapos ang uban nga mga members sa simbahan in the early church, iyang gipanggukod, iyang gipangbilanggo, iya na silang gipangbalhog sa karsel dito sa Jerusalem. But despite of Saint Paul's sinfulness, Paul was called by God. He was struck by the love of God, and that is very significant experience of Paul that led Paul to his personal conversion, and from that personal conversion experience, it led Paul to live a transformed life. So, mo na dito tanaw na to na nga gipakita man na kanato sa devotion to the Sacred Heart of Jesus, kanang kasing-kasing ni Jesus nga dili mahutdan sa kaluoy, dili mahutdan sa pasaylo, kanang kasing-kasing nga Dios nun nga dili mahutdan og time to wait for our coming home. Mao nga ang devotion sa Sagrado Corazon is very important for the church because it is telling us the truth that God can wait. God can wait. Sometimes we enjoy a lot our foolishness, but God can wait. Even if you are so far away from God, you feel, kanabitong ma-feel na to nga dry na kayo itong kinabuhi, buti pa sabot na you are so far from God already. Because you are so far from God already, ang imong signal, ang imong connection sa iya, halos dili na nimo ma-feel. Mabitaw po na, kung layo ta sa cell site, ang atong cellphone, why signal? So yung anak po, pero kung closer ka sa kanang cell site, taas kusog ang signal. Pero mo ni nakanindot, kay even if you feel the seeming absence of God's presence in your life, you are never absent in the heart of God. So, mo na pagkanindot no, sa Ginoo ka ng iyang kasing-kasing ba, kasing-kasing nga puno sa gugma, there is no minute, no second, no moment that you and I are missing in the heart of Jesus. Tungod ni ini, mangandoy ang Dios nga mabalik kita kaniya. Tungod ni ini, kanang pinitik sa kasing-kasing ni Jesus, maramdaman nato bisag halayo na kita kaayo kaniya. Mo nang moabot kita sa certain point of time sa atong kinabuhi nga dili nimo tuyoon, ma-feel nimo kanabitawng gitawag nato sa Bisaya nga kahawang sa imong kasing-kasing nga not even material things, not anything can satisfy that,
except when you return to God. Mao na ang nasinati, no? Mao nang nasinati sa kadaghanan nga mga conversion experience. There is something in their heart lacking that cannot be satisfied by anything material or anybody but God. O kanang kasing-kasing nga kanang sa kasing-kasing ni Jesus, kanang devotion sa Sacred Heart, ang iyang pinitik maramdaman na nimo, mao na ang imong heart mobati siya nga, I am longing for something more. I have material things, I have money, I have house, I have a job, but your heart will tell you, I am looking for something more. And that something more is the presence of God in your life. Mao nay nasinati ni St. Paul nga dili babag alang sa Ginoo nga tawgon ang usa ka makasasala. Dili babag sa usa ka makasasala ang iyang kagahapon aron magbag-o siya sa iyang kaugalingon. Mao bitaw nga sa atong gospel pod karon sa banda sa second part of the gospel, mingon kanato si Jesus nga nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig ka tawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsa man nimo pag-ingon, aber doon na gud kay kuhaon na ko ng puling sa imong mata, nga sa imong mata mismo nay dako kaayong troso nga nagbabag. So unsay gitulti kanato sa Ginoo nga ang una invitation niya kanato is to return to yourself. Return to who you are. Return to your own. Return to yourself and look who you are. Look what you are called for. Look what God wants you to become. Kay kung dili kita mobalik sa tong kaugalingon, then we cannot see the value of each one. I cannot see my own worth unless I look at myself. Kay ang mahitabo, I keep on pretending towards others. I keep on putting a mask in myself. I keep on showing myself in a different way. But it is pretensions. It is so-called hypocrisy. God wants us to return to ourselves and look who you are. Look at your value, that you are valuable before God. You are precious. And since you are precious, you have seen your worth. Then looking at your brother and your sister, you can help them. You can help them, lead them into their innermost being to see their worth before God. Mo na nga, dili na ta manghilabot, kundili from manghilabot ngadto sa pagpangin labot. Kanang hilabtanon man ta kayo sa una, kay manaway man ta iyang mata siga, iyang mata budlat, iyang mata nga ang iyang sinultihan kay hiwi, ang iyang daghang kay tagpanaway no, ang iyang panit lagom pastilan paita, kadaghang kay tagpanaway. No kaniadto hilabtanon kaayo ta. Karon kay nakaamgon ako sa akong worth, mika nga dili na ka manghilabtanon, manginlabuton ka na. Manginlabot, buti pasabot nga, I will tell you kung unsay hidili maayo nga imong nahimo with the pure intention to help you do what is right. Lahi man tong manghilabot ka kay for the purpose nga manghilabot gani ka, iput down nimo ang tao to raise yourself up. Pero kung manginlabot na ka, you do not raise yourself up, but you raise the person up by telling him or telling her, Brad, di man to maayo tong imong gisulti ganina, nasakitan ba itong atong friend? Kana ba? Manginlabot na ka para ma-improve ang usa ka tawo. Kana kung makakita na ta sa atong kaugalingong worth, kay mayon ko nga, my need is also the same human need sa uban. If I need to be respected, then I realize these people also need to be respected. Then I saw one brother putting him down, so I can, Brad, kalma lang, murag dili man na mao.
So mo na mangin labot, dili manghilabot. So Jesus wants us to see ourselves, to see our worth, and realize that sinners and saints, we are equally loved by God. This love of God does not depend on our possessions, on our reputations, does not depend much on our money, but it is a total gift from the heart of Jesus. Manindog kitang tanan mga kaigsunan og ato karon nga ipadangat sa Ginoo kini ngatong mga pangaliya. Uban sa dakong kalipay, pasalamatan ta ang Ginoo atong Amahan kinsa may amuma og nanalipod sa iyang katawhan og moingon kita, Ginoo, nagasalig kami kanimo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa tanan nga naghalad sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, nga malabangan nila sila sa grasya sa Dios sa pagkamatinud-anon sa ilang mga saad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nangulo sa atong nasod, nga makiangayon silang moapod-apod sa ilang mga bahandi niining kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga masakiton nga nataptan niining COVID-19, nga makabato na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom, isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang sa mga sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug Joel Chevalier Pari, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Alang kanila nga nangamatay na, nga dad-o na sila didto sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, nagasalig kami kanimo. Makagagahom nga Dios sa among paglaom og kusog, kung wala ikaw wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagsunod kang Kristo ug sa pagpuyo subay sa imong kabubuton, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.